Ang nagtuo sa Dios sayop dili. Si Santiago nagaingon, nagatuo ka nga o Dios usara. Sakto. Husto ka. Husto ka. Kinsay eksakto ang atong pagtuo nga usaray Dios. Yes. Ipamatudan ni Santiago. Amen. Si Santiago nagsulat nga ang tanan nga tuo nga usaray Dios sakto ta. Amen. Ang tulo day pastor, di na sakto. Way mabasa nga Biblia, nagsulti nga, nagtuo ka nga ang Diyos tulo, sakto ka. Wala. Maski baliktaron pa na ito, basa mga igsoon. Di yun na mabasa, kinabaliktad man hinoon. Pero, kung batong pangutanon, nagtuo ba ta nga usa ang Diyos, ingon ang Biblia, sakto ka. Salamat, sakto ta. Amen. Sakto ta. Amen. Pagka-persuasive and tawag ining ibitong convincing kay si Pastoy. Tawag ining mangistorya ngadto sa iyahang mga membro. Nyawa kabantay ang mga membro nga ang gipresent di ay sa maong Pastoy half-truth. Anong half-truth man kay kung sa kuhan pa ba gikuha-kuhaan lang niya og mga termino, gikuhaan gidungagan. Nya pagkahuman iyahang ipalusot ang iyahang tawag ining argumento ug ang iyahang punto aron ipahaom didto sa pagtuo nga ilahang giprofess. Unsa may pagtuo nga giprofess ani nga Pastoy? Kuan man sila mga oneness. Pati pasabot niya na nga ang amahan mao ora ang anak mong Espiritu Santo, ang Espiritu Santo mo ang anak. So ang Dios para sa ilaha usa ra ka buok persona. So katong giingon ni Pastoy nga usa lamang ka Dios ang atong gituuhan, walay problema og mituotan ni anak kay mao man ka maturan. Nagisultis ba lang kasulatan nga kinahanglan tag mutuo nga naay usa ka Dios ug husto kana ang atong pagtuo nga naay usa ka Dios. Pero katong ingon niya nga mutuo og tulo ka Dios, isang pinagtudlo nga naay tulo ka Dios. Ang pagtulunan sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, may usa ka Dios nga ana ay tutulo ka mga persona, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Og kining tulo distinct, buti pasabot ang Amahan dili mo ang Anak dili mo ang Espiritu Santo dili mo ang Amahan. Dili sama ka Pastoy nga maura. Usa ra ka gitawag og ka persona. Karon ang question gitudlo ba na sa mga apostol nga ang Amahan lahi ang Anak, lahi ang Espiritu Santo, lahi pud ang Amahan. Gitudlo ba na? Gitudlo oy. Ato basahon nato ya pagkaman nato ang samton. Okay, 35 San Lucas 1:35. Sa migingon dinhi. Ang anghel mitubag kini nga sitwasyon is mo ning pagpahibalo sa tawag ining anghel Gabriel ngadto sa mahal nga birhen nga magbunti siya sa Ginoong Jesucristo. Pero ang point to dinhi nga naa nang tulo. Dili tawag ining managparihong persona ng tulo kundi managlahing persona apan usa lamang ka Dios ng kinaiyang gihuptan. Okay, niya. Basahon nato. Ang anghel mitubag, mukonsad kanimo ang Espiritu Santo, usa, og magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo, duha. Tungod niini ang balaan nga bata, tulo, tawagon nga anak sa Dios. Kumangingon din nga usara ang tawagan ng persona, o naapay lain. St. Matthew chapter 3 verse 16. Unsa may giingon din sa tawag ini nga balaang kasulatan, mas maayo magunda nga to ang basahon, di ba? 3:16 San Mateo kapitulo 3 versikulo 16. Unsa giingon dinhi? Sa pagkahuman gayud og bunyag kang Hesus mihaw-a siya sa tubig, unya naabli ang langit ug nakita ang Espiritu sa Dios, usa, nga mikunsad daw sa lampati og mitugdong kaniya, duha, katong kaniya si Kristo. 17 Og unya may tingog gikan sa langit na nag-ingon, kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayot, tulo. Lahi itong gikunsad, lahi itong gikunsaran, lahi po itong namulong. Mabato ningon si Ginoong Jesucristo sa iyang pagpamulong dito sa gitawag ng mga apostol sa pagpamunyag, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Waningon ang Ginoong Jesucristo nga bunyagi sila sa mga pangalan nga, no? Ang gingon ni Ginoong Jesucristo, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Buti pasabot, uusa ang otoridad, uusa pud ang gihuptan kinaiya kay ang authority magod nagikan dito sa tawag ini kinaiya sa Dios. Mo nang ingon sa Saduan, same Saint John kana nagsulat sa 1 John chapter 5 verse 7 nga naay tulo nga nagsali sa langit, ang Amahan, ang Pulong ug ang Espiritu Santo, og kining tulo o sara.
So buti pa sa tama ang pagtuo simbahang Katoliko nga kanang giingon ni St. James nga usa ra ka Dios gilangkuban nagtutulo ka mga persona Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kanang pagtudlo nga ang Dios usa ra ka persona irehiya na dili na may pagtulunan sa mga apostol. Munang kinahanglan basahon nato ang Biblia sakto ug sabto nato context by context kay para dili ta mailad og sama ni ining maong gitawag og mga pastoy. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.